So sa ka. Ang tinuod, nakagusto man sad ko nimo. Nga sa ato pa, uyab na ta. O, Tony, ako na kang gisugot. Salamat ko ni. Sure, uy. Uyab na mo ni Kuni? O, lagi, by Peter. Uyab na ni Kuni. Yaya ko na mo. Gisugot mo kaniya. Oh, nga naman eh. Ay, na, daghan ka na nanguyab ng babayhan na, pero wa niya sugta. Ikurgi, nasurtihan. Mau ba? Ay, gikaluyan lang yung taon, bay. Ton, sunod tuig ba, mag-college naman ta. Asa di ka mo eskwela? Wa pa ko mahibaw ko ni. Mag-agad pa ko nilang mamagpapa. O, ikaw, asam ka mo eskwela? Dinira sa ato. Total, may college naman din Mayong taog, anhera ko pa eskwelahon ng college ni Papa. Aron magkakuyog lagi hapon takon. Maugit, Ton. Aram magkakita gihapon ta ba? May bawaan naman niya ni kung asa ko pa eskwelahon ni Papa. Unsa pa? Sa Cebu City ko Musquilag College? Mauna dong, adto ka dito mo eskwela. O adto ka na puyo silang angkol alan mo, ha? Kay siya may magasto ni mo. Kung ani na lang day ko sa ato pa Musquila pa. Pasina siya na gid ka dong. Huwag yung taong ko ikagasto ni mo. Naibaw bitaw ka nga ang pagpanguma o ang pagpamuhir o mahayop ang ako gisaligan. Ya, nagapay mga manghol nga nag-eskwela. Pero kaya ang pagasto ni mo eh. Pa, Sabot kami si angkol mo alan nga siya ang magasto ni mo sa college. mao ba pa? Pangandam lang uya ha. Kay ihatod ka sila ha. Kanang wapay klase aron magatabang-tabang ka sa mga trabahoon silang bahay. O pa? Uy, kung mauna, magkalagyo di ta ini. Mao gini may tabo kon. Kay wa magoy ikagasto si Papa na ko gud. Maong adto lang ko puyo sa kong uyuan. Kay siya may eskwela na ko. Basig mangita kaglain dito ha. Uy, di ka na mahitabo no? Kay love ta kay ka. Bantay bitaw. O lagi. Promise na anak ko ni mo. Tawagi ba yagit ko? Ay kabla ka. Kay pwedeng ka na akong tawagan. Amping dito ha. Ikaw sana. Amping din eh. Ug pabutang akong pagbalik ko ni. Recorded by Radio Mo TV. Unsa man ka, Tony? Gusto gid ka nga mo eskwela? O uncle. Mabitaw nga nisugot ko nga pag-ingon ni Papa na ako nga ikaw mo gasto na ko. Kay gusto gi kong makahuman sa college school. Sige. Kung kaya gusto ka magligha nga magkahuman sa pag-eskwela, magsabot ta. O unsa man uncle? Kinahanglan nga mutabang ka din sa lihok ko sa bahay. Dili ka maglaag-laag. Kung huwag klase, pauli na yon. Kaya naidagang trabaho din sa bahay. Tabangi ang imong iyaan din Kaya na pa yung mga bata nga ati manonon. O uncle. Huwag labaw sa tanan, dili ka pwede nga mag-uyab-uyab. O, Kung mahibaw gani ko nga mag-uyab-uyab ka, undang ka diretso. uncle. Stricto sa ning uyuan ako da. Pero sige lang. Antuson ko lang ni. Ang importante nga makahuman ko sa college. Mag-amping lang ko nga di may baw si uncle nga may uyab ko. Okay na, di ako rin sa eskalahan. Ako sad, di ako sa eskwelahan karon. Storya lang iya tag-usabtan ha, kay busy pagit ko. Okay karon. Bye. Panguhaan na to ni. Unsa na auntie? Wa ka makailagon sana. Mga bulingon. Ambot na ko ipasabot ba kung unsaon ko ni. Panglabihin na kay Sabado man ron. Wa may klase. Ha? Ako yung manglaba ining tanan ti? Kinsa pa man dilain?
Ayaw pagbalibad ha, Tony. Hinumdumi. Gipa-eskwela ka sa imong uyuan. Gigastuhan ka. Maong kinahanglan kang mulihok din hisabay. Oh, kinuo ko. Paamin ako, te. Sige na, sige na. Pagdali na gilis diha, Tony, kaya nagpaabot imong hugasan. Oh, kinuo ko. Nanggahi naman yung mga mumhon ng plato eh. Huwag mo ginini. Humuli nila. Kapuya kayo ko. Kapoy kayo ko gikan sa eskulahan. Nag-abot ako din eh. Naidagang trabaho nun. Ay, makaya pa bakahan ako ni. Kadagang text ni kunin ako. Akong tawagan, be. Natuog ito si Uncle. Nga nang nawag pa man ka. Wala lang unta ka manawag. Sorry kay ko na. Busy kay ko, good. Kay naamugod ko trabaho unon inigabot na ko dris bay. So, skibaw ko ni mo eh. Pasangin na lang na ni mo. Ing nahinuon nga may lain na ka. Lo, wa taon, uy. Usam ka kuni. Ang ko na lang good. Nga may lain na kang uyab diha. Oh, kuni. Ay, nasuko naman tingala ito sa kunin ako. Wa naman mo reply sa akong mga message. Kung tawagan sa, di ko sa mutubag. Paita eh. Ay, si Bay Peter na nanawag. Hello, Bay Peter. Basta? Basta? Okay na bay, busy in town sa eskwela. Nagbuwag na di mo ni Cody ba? Ha? Wa man. Sure eh. Wa bito may magbuwag. Nga naman eh. Oh, na may lang uyab si Cody ba? Oh, usa? Sorry, Ton. Ganong imong nagibuhat na ako kunin. Ang. Wala kay panahon na ko, good. Pero bitong busy. Dili ka makahatag na ko bisag gamay na time. Kung naibaw pa lang ka kung unsa kapait nga akong kahimtang diri kon. Kapoy tangon kay ko eh. Kay gikan sa eskwelahan, dagang kay trabaho din nagpaabot na ako sa bahay. Ug naglikay sa ko nga di may baw si Uncle nga may uyab ko kay iya kong paundangon. Mao gani nga nagigbuwag ko nimo. Kay layo kayo ka nako. Og dili ka makahatag og time nako kay busy kayo ka. Nya. Di amay naguyab na ako diri nga pirmi na ko ikauban. Oh, kuni. Bisag uyab ra daton. Naginahanglan gyapon og atensyon gikan nimo. Pagkatiman. Og mao ni wa nimo ni kahatag nako. Mao kalimti na lang ko. Kay kalimtan ta sab ka. Kuni. Tayo man ay magkakalayo. At dadalhin Igo na lang ko sa pagpatuo sa akong mga luha nga gibuwagan ko ni Kuni. Kuman sa among panagbuwag, ni-focus na lang ko sa akong pag-eskwela. Hangtod nga nakahuman ko ug nakakita ko mayang trabaho. Kanimo Kuni, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga maayo ra ang imong kahimtang. Dinhi nang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga galang kaagi ni Tony nga taga Barilis, Cebu uban sa awit ngayang kapangayo. Awit nga nakalaan, Promise Me. light. I never thought that you would be the one. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw, meaning handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Tony. Sa dili pa nagusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Leaves. Why can't you say? Recorded by Radio Mo TV. Bye. Oh. Hoy! Sama ka rin, oy.
Magugag, wa sa imong kagalingon gud. Unsa ka? Ikulbaan mo ko, bay. Kulbaan ka. Akong gitiksan si Kara nga. Magkita mo yun niya. Sa practice itong graduation. Kaya mag-ekstorya ko niya. Iyahi ka. Manguyab na kanya bay. Ha? Manguyab ka na ako? Oo, Kara. Kapit na ba itong graduate? Di na ko sika ng higayon. Sige. Sige. Isugot ako nimo. O, Tony. Uyab na ta. Yes! Mao ding inspired karong mga nangaging semana ha kay nakauyab na di ay kanak. Oo, ma. Tore, ma. Ano sorry mo si Kuya Albert di ka sa US? Utang mo kasi sa akong graduation. Wa pa man manawag nak. Huwaton lang nato kung manawag kay basin og busy pud to. Pila ka adlaw naman tong wasan mo kontak. Wa palibak ay. Hello Dong Albert, kumusta bang kadiha nak? Kinsa ni? Unsa iwa na, ha? Mama, saan dito mo, ha? May na cellphone mo, bi. Hello? Igsuon ni Albert. Kinsa ni? Hello, sir. Ako may nagkapulit sa cellphone sa Mixoon sa niyang na-disgrasya siya. O, dito na rival na ang imong suo, sir. Unsa? Sige lang. Ihilak lang na, babe. Ipagawas ng imong gibati. Di na ko magdawat. Sakit kayo. Nakasabot ko. Pero ayaw ka bala ka, ha? Naaragid ko permi para nimo. Dili ti kabiyaan. Ugma na gid ang atong graduation bay. Apit na gid. Di naman hinuon kong ginahang mapaso, bay. Uy. Ano naman? Hindi ka mo paso. Ha? Tan ano mo? Malipay kayo mong magawang anak. Hindi ka mo paso. Bay. Usa pa sa bay, si Kara. Nakabantera ba nga cold kay ka? O may ubus to ni mo, bay. Bay. Pakikistorya ito, bay. Gisultian di kasi mong amigo. Oo. Oo. Tinuod. Nahiubos na kiko ni mo, Tony. Nakasabot ko sa imong gidadaka ron, pero mura mo ko ni magkitukbod palayo. Naglibog ko kung uyab pa bata o dili na. Natagbaw mo kung akong utok. Sorry. Sorry sa Tony. Pero dili na ko. Mura mo ko'y matabang ni mo. Mas mayo pag mapalayo na lang ko para di na ako makasamok pa ni mo. Kara. Nak, gawas na si mong kwarto. Mag-celebrate na sa imong pag-graduate. Dali. Wapid ka nang mo-celebrate. Wala si Kuya Albert. Ug, nawa pa yun si Kara lang. Di sana ko siya mapungan. Ako mismo. Naibaw ko nga. Wag ko sa kong kagalingon. Kumusta naman ka, bay? Okay ako, bay. Mainon. Uy, doon na di ko'y balita niyo ba? Ito man. Nakita ng Kara kay kauban yung trabaho. May uyab ng desya. Mau ba? Sige lang, bay. Pero nga okay na ko. Kung may bawa kong magbuwag sila, kuhaon gina ko siya balik. Bawion ako si Kara, bay. Recorded by Radio Mo TV. So na ko nga, maako kag balik. Love pa kayo, tika. Please, hatagay kog laing chance. Sa tinuod lang.
Ikaw may hinungdan nga nung nabuwag mo sa kong uyab. Kaya hantod ka ron. Ikaw gyapon ang akong love, Tony. So, nga nang mo balipad man ko nga gimingaw namang kaayo ko nimo. Salamat, Kara. I love you. Babe, dali naman kay kumingaw ni mo. O gusto na ko nga ikaw dayon ang una na kong makita, inig mata. O katapusan akong makita, inig katok. O niya, babe? Nakauna-una ko nga mag-iipon na lang ta. Kaya gusto na ko nga naanatay kang galingong pamilya. Sige. Babe, Wapa man gihapon, babe, eh. Negative man gihapon. siguro di sa tahatagan ka ron. Pero nahibaw ko nga atagan na gano'n niya upon. Ano sa pa man? Kung malisod ako panganak? Oh. Dili na ako makapaabot sa butang nga way ka siguro, Anthony. Siguro, dili lang kita compatible sa usag-usa. Oh, babe, ayaw magsulti. Dili na ko, Tony. Buwag na ta. Sayo na rin yung makabuwag ni mo ba yun? Mo lagi. Sam na bayana. Ako, andam kong magpaabot kong lusa mi hatagan o ganak. Pero, sige. Ako bay, nagduda gigo na bay. Nga nagdinuang na sa nimo. No? Sapagkat tinuod lang, pila pagkano yung kasimana, buwag, ha? Pero naalam din sa ilaing uyab. Unsa? Oo! Rangkahin na siya. Nga nung sige mo sa pasakit ni Moy. Niya man, move on na. Huwag ayaw na siya, balik ka pa bay. Maori ka na yung tuyo, mong nakikita ka na ko din sa motel? Oo. Kay, nanabi kayo uyab. Masig na yung makakita na to. Tony, I miss you. Ay, ambot lang gini mo bay. Nung magsige mo kagpadaan ang bayanay. Nga, nagbalik na mo. Woy. Nabi siya uyab. Kita-kita rin. Nako. Ikaw ba? Problema lagi di mong gipangitaan ang inyong gibuhat, bay. May problema ta. Mabdos ko. Og dili na ko ni pwedeng ipaangkon ang bata. Unsa may... Huwag yan ni mo uyab. Magbalik ka. Mahal pa ko ni mo, di ba? Huwag mo ay dugay na itong ipaabot. Nga mamabdos ka. Sige. Babe, saan man ni nato? Wala may kata sa diaper si Inday? Mau ba? Sige lang, mangita kong pagi, babe. Yung lagi kwarta? Oo, bro. Almost, Robbie. Ako ay kipahuwa, bay mo. Pero kay tabang mo pala na kwarta ka. Ha? Oo, ano ba? Maligyan ka. Dagko kay kita. Kung di ka makalusyon-lusyon ba na. Tuloy ko sa akong pagsukot. Kadaghan ka na yung mong ipamalit, babe. Oo. Kuan, ganang nakasadli mo ko. Ako magkita, babe. Maong namalit na sa ko og mga gamit ni Inday. O para konsumo sa nato ni Sbay. Salamat kayo, babe. Babe! Niyan ako! Abot ako!
Oh, babe. Naaram di ka din sa kusina. Nagkinak lagi ka. Sultihi ko tinuod, Tony. Oh. Namaligya kag drugs. Diin ka na... Sultihi ko! Oh. Kaya rin mahatag na ko ang tanan ninyo panginahanglan. Di ka pa igong ako sweldo. Mong kinahanglan kong musod ni butanga. Pwede naman ko nutang trabaho ko. Hindi hapon to pa igo, babe. Naning kamot ako nga makaprovide ninyo. Kay mahadlo ko nga mawuha mo na ako. Samot mi mawuha ni mo kung dili na ni mo undangan. Dili ingon anak ko sa iyo nga mabiya. Delikado. Kung mauna, kami mo biya. Okay, sige. Panghipo sa mga gamit kay mamalinta. Balag magsugod at balik. Balag magalisod-lisod ta. Di lang mong mawa na ako. Magtinapangay ta. Bahalag pobre. Basta dili lang ta masurog mga binuang. Sorry, babe. Basta dili ko ninyo bihaan. Kaya nila to. I can think of all the times you told me not to touch the light. Tungod sa sayot akong desisyon, naahat mig puyo dinis Davao. Nagsugod mig balik sa uno. O nakahiram sa namo kay nakatrabaho naman sa sikara. Basta walay biyay, kaya ragid na mo ang tanan. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagaling akong tampong. More power, Artman. Recorded by Radio Mo TV. O kita mga higalan, kaagi ni Tony na taga Cebu City apan kasamtangan nagpuyo karon sa Davao City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan, Leaves. Leaves will soon grow from the barrenness of trees. Ang maong kaagi gibahatan na do sa radyo ni Carol Marie Kain o gabos sa direksyon ni Presi. Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Handumanan sa kaawi. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Tracy. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, Without You. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kini usa ka babae nga taga Danao City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasagan nga Tracy. Recorded by Radio Mo TV. Drinks, oh. Naanasad ka. Imo na sa kong gipalitan. Sige lang, God. Padoong na bitaw ko ni Musugton, di ba? Di ba giing na naman tika nga dili lagi ko ni mo mada sa ingon ini. Kika mo mga lalaki, maayo lang mo sugod, uy. Basta manguyab pa gani, ay grabe kay mo dagpangga, uy. Effort kayo. Pero kung makauyab na, i-take for granted na dayon ta. O giing na naman sa tika, di lagi ko ingon ana. Di ko mundang og panguyab nimo. Bisag uyab na ta. Unsa man ako pagkahibaw nga nagsulti kas tinuod? Aw, sugta ko para makapamatuod ko nimo. Ruel. So, kamo na ni Roel?
Kay abi ni mo day, na-curious pod ko kung asa ra kutob ng iyang mga ipanulti nako. Bitaw, maayo ra pud nga suwayan nimo. Kay wa ta kay baho da ba? Basin og tinuod gyud di ay, og siya gyud ang lalaki nga para nimo. Kuyog ta sa sunod semana sa bahay, ha? Wa man tayo duty inig weekend. Unya, langga, sila si mama ug papa nimo naa dito? Oo. Hapit naman ta mag-usa ka tuig. Maong gusto kayo na ako nga makaila na sila nimo. Sige langga. Nice to meet you, Tracy. Nice to meet you po, tita. Tito. Oo. Pagpapananako o pagmamalasan. Oy, dili ko musugot nga magmama na siya nako, han. Unya na kung maminyo na gyud unya silang duha. Nganong idaw malanimo ang pagtawag og mama nimo? Tugod kay dili ko gusto nga mausab pa to sa una. Samaha. O sa may nahitabo ni Rose nga ex ni Rowell. Kasluno na unta sila og ipatawag na nako siyag mama nako. Pero nagbinuang ra gihapon ang babae niya. Dilingon na si Tracy. Ug usa pa, di ko gustong muisgot pa mo adtong bayana. Ilabi na gyud sa tubangan ni Tracy. Ang ako lang kaila-ilahon sa nanimong babayhan na Rowell. Pasensya na ka sa mama ni Ruel, ha? Wa sa siguro to sa mood. Okay ra, tito. Pa, nasakitan lang gid siguro siya sa nahitabo ni Rowell. Wala ka magsulti na ako nga minyoono na unta ka. Ay, kaya di na kinahanglan. Mumatir pa gud na. Natural! Unsay rason nga nagbuwag mo? Kay nagbinuang siya nimo? Oo. Sa man sa to nako. Nga naman. Kuwang kog time ug effort niya. Grabe sa ko kabisi atong panahon na kay nasakit si Papa. Ug ako rang usang mo'y nag-atiman niya. Mo'y anak nila. Ug nagtrabaho ko ug nag-atiman ni Papa kay si Mama sige ug larga. Rowell. Ug human sa nitabo, nisaad ko sa kong kaugalingon nga kung makauyab na ko, ihatag na ako tanan na kong oras ug effort para niya. Para nimo. Salamat, Rowell. Day, Tracy! May bawa na ka sa chika? Unsa man? Mag-ghost cutting ko, no? Og possible nga kita mga taga-office na may makuhaan og trabaho. Mao ba? Kung mag-base lang sa performance sa trabaho, wa may problema. Kampante man ko nga nagtarong gusto kong trabaho. Noon saan? Correct. Diba? Tracy, ipatawag ka sa itong supervisor. Uy, hala. Ano naman kang kipatawag, mga day? Recorded by Radio Mo TV. Sorry, Tracy, pero last na nimong duty karon. Ha? Nga naman, sir? Naibaw man gyud mo sa balaod nga di pwede nga naay maguyab-uyab din sa opisina, di ba? O kung itandi ang performance ninyong duha ni Ruel, mas maayos siya ang performance kay nimo. Baong sorry gid kayo, Tracy. Unsaon naman na ni ako? Ay, napagilak. Kisa may dili mo hilak, ani, Ruel? Ako mga manghod o ginika na nagsalig na ako. O sa may panano ko sa probinsya kung wala ko'y trabaho, be. Ay, kabala ka. Mangita tagpaagi. Mangutan ako ni Mama kung wa ba'y hiring sa iyang gitrabawan.
nimo. Wow! Bilibagin ako ni mo lang daw. Salamat kayo ha. O gusto sa day ko magpasalamat ti mama nimo. Ikaw mismo may pasalamat ni Mama. Manguli ta. Mu-leave ko sa sunod adlaw. Huwag isa pa yan, Tracy. Ayaw ka bala ka, tita. Dili ti ka pa kauwawan. Angay lang. Ayagit mapapadlong sa trabahoan. Og na ako'y magamata nga nagtadaaw di mo. Ma, Binuang ranak. Tuod, wa mahibaw ang mga taga-office nga uyab ka sa akong anak. Mas maayo na way bias, okay? Okay, Tita Bena. Tracy, kita maling ubana ang ibalhin og laing office, no? Ha? Nga naman ko, no? Na may bago nga branch nga i-open sa Bohol. O kitang mga bago mo i-assign dito. Unya, ang mugayad nato kay si Ma'am Wina o si Sir Landro. O dili ra ba kuno ta pwede nga mobalibad ana? Unsa? Mga pila man sa takaadlaw dito. ha? 6 months? Oo. Og dili ko na pwedeng mabalibad. Langga, dili ko ganahan. Pero nagkinahanglan kayo ko aning trabaho Wa tayo may mo ana lang ka. Pero sige lang. Pila ra man ng 6 months ba? Ug usa pa. Kamong dayong ubana ni Mama Wina dito. So, why problema? Salamat lang ka. Ayaw gani kay nindot sa ning atong gistayhan. Unya, libre pag yun. Mao lagi. Hay na manis Landro. Wa man mo kaon. Ako nang adtuon. Suot kayo sila si si Ma'am Wena o si Sir Landro, no? Ay oo, sobra kasuod. Grabe. Di na gid magbuwag ang duha. Lupig pa'y magtiayon. Sila manggod mo yung mga pioneering sa kumpanya. Dugay na gud kayo na silang nag-uban. Luoy sa nila mga isig kapamilya, no? Ha? Luoy? Oh. Nga naman? Ay, minyo ba yan na si Sir Landro o si Ma'am Wina? Pero, wain tayo mga kalibutan nga may relasyon ng duha. Unsa? Dili naman hinuon ko makatug sa gisulting Jose. Tinuod kit kato. Mugawas na lang ko. Magpahangin ko sa teres. Ay, tanan laki. Manood na ta sa kwarto kay tugnaw na kaayo dili. Mas kinahan ko sa hangin. Kinuo ko. Tinuod kiti ay. What's may buhaton ako ini? Musulti ko ni Ruel? Hello, Langga? Napa ka diha? Naapa lang ka. Wala mo kung ka magtingog diha, good. Unsa man, Langga, may problema ba? Nakabantay ko ni mo lately nga bothered kay ka. Uwa. Gikapoy lang ko sa trabaho. Busy ka ayo. Maligay ko ni Papa nga busy ko no kayo mo diha. Kay si Mama, tagsa na lang ko no kayo mo tubag sa iyang mga tawag. Sige na, Ruel. May buhaton sa ko. Bye. Ningon bitaw ko nimo, tinuod lagi. O tanawa. Ha? Ikaw na gid mismo may nakasakop. Huwag ko mag-expect. Sabi nimo, kumta kina akong lang ingon ana. Angay lang gid nga may bawa ang atong head ana about nila. Tracy, Yes, tita? o saan ako nadunggan nga nalabi ka bahay na mo ni Landro?
Ha? Wa man tita. Ayaw ko tawag kag tita. Baga kag naong. Humanti ka hatagig trabaho o nayon ra ko nimo? Magmahay ka ng imong gibuhat. Sulti ko kung sinito mo niya, Tracy. Ganong suko man kay mama. Nga nanawag na akong nga pabuwagon kunutan niya. Roel, Tinuod bang ingon ni mama? Nga nagbinuang ka niya? Nga na kay laki niya? unsa? Sulti ko! Ay kugin mo ang buwang! Langga mo ulit ako. Gusto ko magstoryetas personal. Bahalag mataktak ko sa trabaho. Mudi na ipagyo ka? Gisindan ko picture ni mama nga naa kay kaubang lalakis picture. Huwa ko magbinuang lagi ni mo, Ruel. Si mama ni mo may naay-laki dito. Kananagan og landro. Usa? O gusto niya nga magbuwag ta kay nahibaw kog unsay kalaki niya. Pero kung dili ka butuon ako, huwag ko'y mahimo. Buwagi ko, Ruel. Oh. Tracy, sorry. Mas mutuo ko nimo kaysa sa akong inahan. Naibaw kung di ka makabuhat na ako, ana. Karon nga di uyon si mama nato. Bahala na. Wa ta magkinahanglan niya. Basta kay ikaw na ang gusto na kong makauban hangtod sa hangtod. Without you to hold. Dihagin ako na pamatud-an ni Ruel. Nga love gyud ay kaayo ko niya. Og ako gyud mo iyang gi-prioritize. Gi-fight gyud ko niya sa iyang mama. Karon, kaslo na nami og gikuha na mo ang iyang papa kay para naan ni kauban human na hibaw-an nga nailaing lalaki iyang mama. Dinhi na lang kutob og dagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga hikalang kaagi ni Tracy nga taga Danao City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagalahan, Without You. Ang mga kaagi gibahatan no duwas sa radyo ni Carol Marihikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala ug mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. Yadus lang nining tulumanon handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? May kinayo sa kababae nga taga Cebu City. Ang atong tatampo, nagdasingan nga Tricia. Recorded by Radio Mo TV. Nak, ahayin si Papa ni mo. Nilakaw, ma. Nangita og kwarta para tambal nimo. Ganina raman tong nilakaw. Si Papa na siguro ron, ma. Nak, dira ang kwarta. Pamalitan na yun ang tambal ni mama ni mo. Dali. Pakada ko gud ani pa. Diin man ka ani. Ayaw na lang pangutan, ha? Pagdali. Pangano man ka? Ano mo na makagigukod? Basta, nak. Oh.
Bisag unsay mahitabo. Mahal kayo tamo, ha? Ay, pagpakaayo na. Sige, andun ako. Paasa man ka! Pa! Ayos papa ni mo. Uwa ko kahibaw, sir. Ignacia, nga nangita niya. Kay kundi siya pakita, siguro na ko ga ako si Pepos. Unsa? Unsa nak? Mamahawa ta dinhi nga duman. Mangita ta og lugar nga mingaw, ma. Kanang peaceful aron dali kang maayo. Nak, ngano ka? Nabarag manggod ka? Wara ma, wara. Sige na, mata na. Sigurado kang anhitat mo, Puyo. Layo mo ni si mong trabahoan. Okay, Rama. Mangita na kong laing trabaho. Excuse, ama, ha? Hello, Jerwin? Now, asa man mo? Anong may tao din sa inyo? Sorry, Jerwin, pero nagpalayo na mi. Og buwag na ta. Unsa? Nga naman? Gusto na ko mangita og laing trabaho din eh. Og mangita kog lalaki nga makahawas na muskalisod. Nahibaw ko nga wa kay matabang namo. Maong palihog lang kalimtin ako. Jerwin, pasaylo ako. Pero dili ka pwedeng maamong sa akong problema. Kadoo ko. Naunsa man ko. Dili ka ako maptos. Positive. Maptos gid ko. Ginoo ko dili pwede. Nak, ayaw kaguol. Blessing na ang bata. Pero ma, dili pa pwede karon. Dili pa na ko kaya. Makaya ra lagi na nimo. Abi nimo, sa dihang na mabdos ko nimo, kaming duha ni Papa nimo maoyway trabaho. Dako kayo ang among problema atong higayuna. Pero nak, ikaw maoy naghatag namo og kusog. Pareho ming naningkamot ni Papa nimo. Maong nakaingon mi nga ikaw mo'y naghatag og swerte namo. Ma, dili man tuod ta dato. Pero malipayon ta. Og mao ni importante sa usa ka pamilya. Gusto na ko mo trabaho sa syudad. Mas maayo dito kay dako ang income. Sige nak. Ibilin lang ang bata na ako. Salamat, ma. Next applicant? Ako, ma'am. Sige, soda, ma'am. Good morning, sir. Oh. Jerwin? Tricia? Recorded by Radio Mo TV.
Sorry. Mangita na lang kog laing. No. You're hired. Unsa? Nagkinahanglan kag trabaho, di ba? O nga po, tabangan ta ka. Dawat ta ka. Oy, girl. Grabe ka makadagtrabaho. Oy, asa man ka? Nakay anak gibuhi? Anak good town. Anya? Ganun di mga mapahuway panagsa? Ay, uban na mo. Mag-farm ng tanan, unyang gabi eh. Kuan, gusto kong mapahuway good. Pahuway ko taon, oy. Nagwit ka na pahuway, oy. Sige na. Sige, good. Mayo kay niuban karon. Gusto lang sa kumalingaw. Mayo kay musugot ra day ang imong bana. Aw, bana na ba? Single pa magkasibong resume. Bana na ang akong tratar niya kay nag-ipo naman mi. Aw. Ngano nagtrabaho pa man ka? For sure, dato na imong bana. Kay mo biya na ipangita nimo, di ba? Jerwin, mahimo ba? Sir Jerwin. O di ay. Sir Jerwin. Hello, ma? Nak si Dodong. Gidana mo sa ospital kay taas kayong hilanat. Unsa? Wa pa may diagnosis sa imong anak, ma'am. Mao nga kinahanglan nga mo undergo na siya og lab test aron mahibawan nato. Sige, Dok. Buhata tanan ninyong mahimo, Dok. Pero since private man nga hospital kining inyong gidad-an, pag-expect na lang yun nga dako-dako mo mabayran. Kinuo ko. Diyos ko, asa magkukwartaan ni? Kung nanahir ako sa ospital, magbantay ni Dodong. Dili ko makakita og kwarta. Sa may tuyo ani niya. Hello, Sir Jerwin? I heard nga naginahanglan ko ng kwarta. Ngano wa magamuduty? Samot nga maproblema ka kung dili ka mo trabaho. Nahibaw ko, sir. Pero, Tabangan ta ka. Basta musugot ka sa kung gusto. unsa? Makita ta. Akong i-text kung nasa. Nganong dinhi man ka sa motel nakikita? Unsa may plano nimo? Unsa may gusto nimong mahitabo? Suma, unsa man ang imong buhaton kung naas motel? Kung nagtuo ka nga magpahilabot ko nimo. Nagkinahanglan kag kwarta, di ba? Bisag pila pa na, ihatag na ko nimo. Basta musugot ka nga na mahitabo nato. Okay na? Nalipay na ka? Huwag ko mag-expect nga ingon na di ka kamabaw. Nagandam kang ibaligyan mong kaugalingon para lang sa kwarta. Bisag kinsang inahan. Andam buhaton ang tanan para sa anak. Unsa? May anak ka? Oh, Jerwin. May anak ta, Jerwin. Ug tuwa siya sa ospital karon. Ug kaning imong ibayad nako. Ako ning ibayad sa ospital para maluwas ang atong anak. Tricia, sorry. Oo, ako may... Nahibaw ko nga grabe imong kalagot na ako kay nakigbuwag ko nimo. Ug mga sakit pa gyud ang akong mga nastoryahan imo.
Pero gibuhat lang to nako para dili ka maamong sa kong problema, Jerwin. Tricia, Gimahal ti ka, Jerwin. Mahal kaayo ti ka, maong sakit kayo nako nga mawa ka nako. Og nagtuo ko nga makalimtan ra ti ka. Pero dili na mo'y nahitabo. Kay matag higayon nga makakita ko sa atong anak. Mingawon ko nimo. mahal pa sa kay ka, Tricia. Hangtod karon. Oo, nasakitan ko. Ug sa tinuod lang gusto ko nga makabahos nimo. Mao nga naning kamot ko nga maabot kung unsa may naabot nako karon. Para akong ipakita nimo nga nasayop ka. Pero sorry. Wa ko mahibaw nga maubadi ka na ang nagian nimo. Ako may angay mga pasaylo nimo. Dili pa uhay ang tanan. Di na ko musugot nga mawa ka pa nako. Labi na karon nga nahibaw ko nga may anak na ta. Di ta mo pasagdan. Musugot kag sa dili di kumuundang hangtod nga makuha ta mo pagbalik. Nagkinahanglan og amahan ang atong anak, Jerwin. Og dili ko gustong idaw na niya. Salamat, Tricia. Mahal kay ka. Mahal pa sad kayo. Nakita na ko ang sincerity ni Jerwin nga gusto gyud niyang makuha migbalik sa among anak. O gusto sad nako nga makompleto na ang among pamilya. Maong wa ko magduha-duha sa pagdawat og balik niya. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo ka may higalang kaagi ni Tricia nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nakalahan. Make you... Ay mong kaagi, gibahatan na sa radyo ni Carol Marie Hikain. Gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagis sa kinabuhi nga naglipot sa kawit. Iris lang nining tulumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong And Drama presents Dumanan sa awit. Ano pa na sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga sa Pangdal City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Tricia. Recorded by Radio Mo TV. Maluhoy ka na mo. Ayaw migbiya eh. Wa na lagi ko gusto ng atong pagpuyo. Ano bang mabugos ka man? Kaluoy ni Mama. Nagpakiluoy na po siyang dilibiyaan ni Papa. Buhato na ko ang tanan. Ayaw lang migbiya. Wa ka na'y mahimo. Nanawaro ko nang imong kaugalingon, no? Lusyang ka na kayo. Usa naman unta ang atong anak, pero mura kang nanganak mo sa kanusina. Unya kon mo biya ka. Unsaon man lang si Tricia. Unsaon na to pagpasabot sa bata. Ang problema na nimo. Ayaw ka problema, Ma. Dili na ko nimo kinahanglan pasabton. Tricia. Nakasabot na ko kung unsa kaway ayo ang akong amahan, Ma. Mayo ra pud nga mulayas na ka pa, oy. Kay wa may magkinahanglan nimo.
Hangtod karon. Dili paghapon mawa sa kung una-una ang gibuhat ni Papa. Wa gid mo'y ayaw mong mga lalaki. Day, narabay ng regards ni mo. Kinsa man? Nainomdom ka ni Paul? Kinsa nga Paul? Si Paul, good. Katong taga-Pikas Department ba, nga nakikila-ila ni mo pag year-end party na to. Oh? Seryoso? Nang regards yan ako? O, laki. Feel na ko, nakagusto siya ni mo, Day. Ay sus, human ana, manguyab dayon na. Unya, ihatag dayon niya ang tanang kalipay ni mo nga murara ba kag ibayaw sa langit. Unya, madugay, ihatag sa niya ang tanang kasakit ni mo. Ayaw na lang, ay na lang. Lano, magka-advance yun ni mo maghuna-una, Day. Suway, og hatagi sag chance, uy. Wata kay Pao. Nga tarong di ay na si Paul. Salamat na misugot ka nga magkita ta ha. Sige man og, pamugo si Yani, good. Na ako na kay gustong isulti na ako. Na kay gustong itugan ako, Paul? Ha? Oh, ingon siya kay ikaw kuno mo'y naisulti na ko. Ha? Nakagusto mong kanakan ako, Tricia. Unsa? Amaw gid kay Yani. Ako na lang hinuon may nauwaw. Ang ganahan man gud ko nga magkauyab mo. Ug magkauyab na sad ka ba? Ikaw ba ingon anak na lang yung kakadesperada? Ala oy, ani man gud ni Day. Gusto ko nga maka-feel ka nga ma-in love. Kay grabe kay kakabitay sa mga lalaki ba? Na, kapila man ti kasultihi ba nga dili tanang lalaki pareha sa imong papa. Naidaghang tarong mga lalaki, Day, no? Pero mas daghan ang dili tarong. Day, Tricia, abli sa good ng imong heart. Suway lang good. O kung dili gid ka makatumong og tarong nga lalaki, hala sige. Pagwang daga na lang diha, Day. Unsa bay gusto nimo? Entertainon ako tanang lalaki nga nanguyab nako? Day, Tricia, bisan tanang pang-single nga lalaki sa kalibutan, go! Para makita gid nimo nga naapay nagpabilin nga tarong. O sige, para mahilom ka, buhaton ko na. Milagro. Nga ikaw mo'y nakikita na ko ron. Abi na ko, last na tong kita na to katong nag-istorya ta. Unsa man, Paul? Nakagusto ka na ko? Man. Mayo ng diretso. Walay uso ang pakyut-kyut. Mayo na magkailhanay na tangdaan sa atong mga batasan. Kuan. Kisa may dili makagusto nimo. Panguyabi ko. Oh. Ha? Recorded by Radio Mo TV. As in? Giingon ni mo, anak? Oh. Unya? Uyab na mo? Ay, natural. Sidugayan. Ha? Ay, hindi na magsigigiskot, anak, B. Excuse me, miss. Wanam ko'y available nga table. Pwede ko ma-share ninyo? Oh yes, pwede ragid kaayo. Wow. Gwapo. Ay, basin o di okay sa mga kauban. Isog mo kay tinanauhan ako, good? Uy, psst! Day! Hey! Sige, go. Lingkod lang. Thanks. Ay, kabala ka, miss. Wala ka oras ako dayan. Salamat kayo, mga miss, ha? You're welcome. Oh, unsa man ni? Day. Day na siya gibilin nga suwat sa tissue. Oh, tanawa na? Ha? Nas Unsa tissue. man? Miss Tricia, mas magwapa ka og samot kung mo smile ka. Oh. Ganun na ibaw man sa sangpangan. Na siya number nga gibilin, oh. Pangutan na.
Talaan palagi yun ko nga manawag ka. Gusto lang akong klarohon nga nung nahibaw ka sa akong pangan. Kalista na kayong panahon karon. Stalker ka, no? Bago ba ganito nagkita? Stalker na din ko? Unya? Ngano naging nakailamang ka nako? Nagpaabot ko nga malitok si mong amiga imong pangan. Kaya gusto ko makailan mo. O mao to. Itawag mo siya Tresha ni mo. Oh. Pwede ba kang maamiga, Tresha? Ay sus, amiga-amiga pag yun. Bisag gusto gina siyang manguyab ba? Ngano, o manguyab kong diretso. So, tondi ko ni mo. Ha? Nisugot ka? Oo. Hala, sa ato pa? Diwa na imong uyab ron? Yes, day. Og ang tarong maoy magdugay. Kana kung naitarong nilang duha. Day, Tricia. Salamat sa paghatod nako, ha? Way problema, Tricia. Gusto na ko nga safe ka nga mauli. Bahala og layo ang amo. Andam ko nga mo sakripisyo para nimo. Ingon na natin ka kamahal. Paul. Bryce! Unsa ni Ralph? Wa may special nga okasyon ron. Ang ano day? Kinahanglan mo day og special nga occasion para mapakita na ko nimo kung unsa ti ka ka-love. Sugad nga gisugod ko nimo. Ako nang gisaad sa kong kaugalingon nga ampingan ti ka. Ralph. Nakabantay bitaw ko, day, nga pinangga kay kasaduha. Bitaw, day. Wa pa ko'y nakita nga apan nilang duha. Onya? Unsaon man na nimo? Ako pa nimo, no? Pagpili dayon kung kinsa nilang duha. Kay kung masakpan ka, wa nagyoy mahibili nimo bisag usa. Dayani. Si Paul na sadang nanawag karon. Ganina si Ralph. Ay, nagpuli-puli lang gining duha. Kinsa magid akong piliun nilang duha. Kung magpakatinuod lang ko sa akong kaugalingon. Malipayon ko bisag kinsa nilang duha nga akong kaupan. Sa may buhaton ako para wa ko'y mapasakitan nila. Ha? Makigbuwag ka na ako? Nga naman. Sorry, Paul. Pero, dili ni mo deserve ang babae nga sama nako. Wa ko'y labot kung unsa ka. Basta importante, mahal ti ka. Mahal sa tika, Paul. Mao nga ako ning gibuhat. Tricia. Ganong imo man gibuhat na ko, Tricia. Abi ba na kong okay rata? Ganong makibuwag mo ka? Sorry, Ralph. Abi na kong love ko nimo. Maubitaw ako ning gibuhat. Kay love ti ka. Og mao ni angay buhaton. Unsa? Sige. Ihilak lang ka na, Tricia. Sa ako kahadlok nga, ako mo'y masakitan, ma. Ako na hinuon mo'y nakapasakit. Pero gano'n sila pumangyag duha ang akong kimahal. Nak, dili na to kontrolado ang atong kasing-kasing. Pero, believe ko nimo. Kay mas gipili gyud nimo ang unsay sakto. Mas gipili nimo nga ikaw mo ay masakitan. Maong wa kay gipili nila bisag usa. Ma, nganong dili naman ang pwedeng mahigugma sa duha ka tao. Tungod kay usara ang atong kasing-kasing, nak. Og puhon, moabot ra ang tao nga mo'y hatagan nimo sa imong kasing-kasing. Kanang siya ra yung usa. Og wa kay kailog.
Ma, Parang makilala ka. Buhay ko'y sa sige na kong pangita og tarong nga lalaki. Sa tanto na kong likay-likay nga makakita og pareha ni Papa. Nagsunod na lang hinuon ko sa binuhatan niya. Maong gipili na lang nako nga magpalayo nilang duha. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Tricia nga taga sa Pangdako, Guadalupe, Cebu City. Uban sa awit ngayong pangayo, awit nga nagulahan, sana dalawa ang puso ko. Ang mga kaagi, gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabus sa direksyon ni Priscilla Regalas. Kamuusap mga higala o mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook. Daghang salamat sa inyong pagpamina. Di naman natin